everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Humhum ni Maruha. Manang, daghan kay nakapalibog sa kumunahuna karon. Ug usa ka sa nakapuno ini. Una siya, ako. Pero di sa ta maghiskot og laing butang. Pangitaon sa nato si Papa. Una siya, ay hain naman sabdi ay ang imong amahan. Magbuwag na lang tayo sa pagpangita ni Noy Maning. Manang, dini ka una ha. Si Maning nasab ang nawa. Usa ba ko ni mutaran? Muram kog niya ilawom sa yuta. Oh. Kinsa ka? Nganong imo kong igapos? Ha? Kasakisi ko mo. Kinsa ka? Nganong di ka mo tingog? Tubag ako! Kinsa ka? O kasi mo buhaton ako? Oh. Ni atas tanilon sa. Tubag ako! Imo ba kong patsyon? Ha? Oh, ayaw magbiya! Tubag ako! Kinsa ka? Oh. Wala siya mamati na ko. Kinsa magiging tawahan na. Nung iyam kong gigapos. Oh. Kasakit ako. Oh. Dili ko magklaro yung nautong sa ikaw. Manigamot ko magkagawas ko rin yung gigapos ako. Wagit si Papa. Wagit sa dinis sa Villa. Marla, wag na ako makita si Papa nimo. Ug wasad ko ilanan kung unsay hitabo niya. Gawas lang siya ang pagsinggit. Ang autong itom. Atong sasihon ko na apa bang autong itom. Oh, sige, dali. Napasaubos ang autong itom. Kun mao na, wa pa mo biya dinhi sa Villa ang tag-iya ng maong autong itom. Kinsa magika ni? Gabriel! Oh, uy, Lo! Ala! Ikaw hindi na. Nandiyan mo. Nganong niya mo din kinsa may inyong bisita. Oh, wa mi bisita, Lo. Amo lang gisusoy kung kinsa gid ang tagian ng autong itom. Ano man? Tungod kay nakita na mo siya sa Villa. Unya, kalit lang nawa si Papa Maning. Unsa? Uy, kakuyaw sa budana. Dili ka laing daotang plano no sab ni Marua. Ambot na kahalo. Wa na ba yun din sa villa si Marua, Marla? Wa ba kay nabatyagan dihang ilhanan nga ni apa siya din Walo. Sa paminaw ko, wa na si Maruwa din karon sa Villa. Mao ba? Kung mao ka na, mas milayas na ni. Kay wa mahinayon ang iyang pagbuhi sa kalabiran ni Adtong Nubed. Dili sa ta makasiguro, anak Lo. Pero si Papa ang gusto kong makitaan karon. Kung hain na siya, hapon na kaayo. Doon siya naman sab ni si Maning. Si Maning na siya pang mihatag o kakulba na to. Mauna, ug dili mahimo nga dunay daotag mahitabo niya. Kinahanglan makasiguro ta nga di makabiya dinhi ang tagian niya ng itom nga auto. Oh, Gabriel, unsa may nahunaw-naan mong buhaton. Lo, kuhaan ako nagligid. Human mo kuha sa ligid, panghaon una mo. Andam ng panihapon. Kinahanglang masudlan ng inyong tiyan aron dili mo maluyas pagpangita kay Maning. Tabangan ta ka sa pag-andam sa pagkaon sa kusina, Manang. Aha! Ay, tabangalan na tugtang-tang ang ligidan ng autong itong. Yeah, Gabriel, dali na. Dali. Ano madali ni pagtangtang? Marla, magawasan namin lolo ha. Sige. Manang, nganong wa naman ka makalihok diha? Marla, kuan. Dali na sa kusina. Ato ta magsulti dito.
O kinahanglang musulti ka nako sa tinuod kyud manang. Manang nagpaabot ko sa imong asoy. Misulti nako si Papa nga ikaw ang niilis nako sa dapit ni atong Maris. Gisultihan ako niya. Nga dili ko ya tinuod nga anak. Basta kinahanglang sultihan ko nimo manang kung kinsa ang tinuod ko mga ginikanan. Marla, una sa tanan, pasaylo ako. Wala ko'y mahimo sa kibuhat mo. Nahitabo na kini. Pero wa ko magmahay nga. Nga si Papa Maning ug Mama Lorna ang nahimo kong ginikanan. Kay gihatag nila nako ang tanan. Pero manang kinahanglang mahibaw ko sa tinuod na kong gigikanan. Wa ko makaila sa imong ginikanan. Igo lang kong gisugo nga ilison ka mo og si Marie. Unya, padayon, hain ang akong inahan. Patay na ang imong inahan. Unsa? Patay? Mao ka na. Namatay sa pagpanganak nimo ang imong inahan. Sa klinika, diin sa manganak si Mama Lorna nimo. Dito na ko iilis ang duha ka bata. Manang ano nakahimo ka man ini? Gitabangan ko sa lalaki. Ang nagsugo ginako sa pagsudi isip katabang sa inyo. Unsa? Giplano ang tanan, Marla. Mauna ang nahitabo sa akong kinabuhi. Oh, Marla. Pero, gihatagan kag maayong ginikanan sa maong tao. Siya ang nagplano sa tanan. Karon pa na ako maklaro ang iyang tumong. Iyang gidesign nga si Papa Maning mo ug si Mama Lorna nimo ang mamahimo nimong ginikanan tungod sa ilang apelyido. Unsa? Unsa? Mao ka na ang natugkad ko karon. Kinahanglang mamahimo kang anak ni Maning. Aron makasuot ka ni ining Bilya. Misamot ang akong kalipog na ng imong gipanulti manang. Basta kay kinira ang gusto kong mahibaw-an karon. Kung kinsa ang lalaki nga nagsugo nimo sa pagbutang nako isip anak nila ni Papa Maning. Wa lagi ko mahibaw kung kinsa siya. Kung makakita ka sa maong lalaki, makailak ka pa ba niya? Oh, Marla. Makaila pa ko niya. Tungod kay Unsa manang? Tungod kay duna siya ilanan sa iyang wangnaw. Unsa ang maong ilhanan manang? Nasunog kini. Unsa? Mauna. Nasunog ang wangnaw sa maong tao. Mao nga mahadlok og mubalibad niya. Kay seryoso ang iyang mga mata nga nagsugo nako. Ug dili kini magpabalibad, Marla. Manang, Marla, natangtangan na namo sa ligid ang auto itong. Di na jud ni makatagan. Unsa man mao na ang atong panihapon, ng mga una tao eh. Lain na ba yung lawas ko na kailangan sa kong pauway? Hala, sige. Pangauna mo. Dili. Di gani ko matangtang ilang gigapos ako. Isukit tangon ang gigapos ako sa lalaki. Isam gikinintawahan na. Nangyam ko gigapos. Doon siya daw tang tuyo na ko. Klaro kayo. Oh, may mga tunog na nagpaingon din eh. Kinsam ka ni. Siya nasam ka ni. Usan may usan na buhaton mo na ako. Ha?
imo na ba kong patsyon? Wa ko saan mo. Busa, dili makatarunganon kung imo nang buhaton ako. May mo bang matubang ka na ako? Ha? Pakita ko ng naong mo! Oh, hinanyang gitangtang iyang kao. Naon sa manang huwa mong naong? Nasunog ba na? Ngano nasunog ba na katunga si mo naong? Dautan kang tao sa? Kinsa ka magyod? Nganon dili ka ba matingog? Tubag ako, kinsa ka? Oh, asa ka? O sa mga imong plano na ko? Oh, wala siya mamati na ko. Kinsa mga kanitawan? Asa sa gato siya paigol? Marla, may mabag matog ka bisag gamay? Nahasol kog maayo sa gisulti ni Manang Gabriel. Nga sunog ang katunga sa naong sa tao nga misugo niya nga iilis ko sa anak ni Papa Maning. Kinsa man ka ang maong tao? Doon ay daghang pangutana nga lisod kayong tubangon, Marla. Pero, wala na tayo laing mahimo gawa sa pagdawat na lang nga kabahin na ni sa atong kinabuhi. Pero gusto kong makaila sa tinuod kong ginikanan, Gabriel. Aw sa ako ding amahan. Kay namatay man kuno sa pag-anak nako ang akong inahan. Pero Marla, makaayo ka nimo nga mahibaw ka sa tinuod nimong gigikanan? Gabriel, Marla, ang ako lang gikahadlukan sa pagkakaroon. Kung kalit lang mo to nga og balik din si Marwa. ayaw pakisgot sa iyangahan, Gabriel. Pero, wa pa nimo siya mapatay, di ba? Ug wa ta mahibaw kung hain siya karon. Ug kung unsa ang iyang mga plano. Ang gusto na kong mahibaw-an karon kung unsa na nahitabo ni Papa Maning. Nganong kalit man siyang nawa. Magpaabot lang ko ini. Kung sa'y buhaton ako sa lalaki nga, sunog ang naong. Oh, niyansap siya. Ibalik siya. Oh, may gipasan siya. Oh, tao ka na. Tao ka na yung gipasan. Oh, hoy! Kinsa naman sa nang imong gida? Oh, dili. Dili! Nganong gidani mo dili ka ng bata? Ngano? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.